Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sa bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundili sa iyang mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang yaman mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Maayong adlaw mga kaigsuonan nako diha sa Ginoo nga nagpaminaw ni ning ato ang og naglantaw sa ato ang video karon. Live kita dinhi sa ako ang YouTube channel. Ning gamay YouTube channel. Welcome kamo sa Jesus Dual Nature Vlog ubos sa programa nga ang yanong mga pulong. So ang atong pagkasigutan karon mga higala may tungod sa mga kasabutan nga gihimo. Duha ka kasabutan ang gihimo dinhi sa Biblia. Ang kasabutan tali sa Dios ngadto kang Moses nga gihatag ngadto sa mga Israelita. Mao na nga giingon nga kasabutan nila sa daan tugon. Og mga higala po sa bagong kasabutan na po, kaya ang daan kasabutan wala ba nila matuman sa Israel, ning bago sa Ginoo pinaagi sa kang Kristo sa grasya. Sa ato pananata karon ubos sa bagong kasabutan. Pero mga igsuon ko na ay mga Kristohanon karon nga nagpadayon nga pagtuman anang kasabutan nila sa daan tugon nga gihimo sa Ginoo tali sa Israel nga kasabutan. Og tinuod yun na ang mga Israelita sa pagbago sa kasabutan, nagpadayon gihapon sila sa pagtuman ini mga kasuguan. Ilabi na kaning gitawag nato nga hatag sa kasuguan ni sa Ginoo kang Moses sa mga Israelita. Unya ang mga Israelita sa bagong kasabutan, mga Kristiyanos na nga magtotoo na, nagpadayon sila sa pagtuman niining mga kasuguan. Tanaw nato kung unsa basahon nato sa Biblia kung unsa kining kasabutan nga gihatag kang Moses. Mabasa nato ni igsuon ko sa Exodus 34 versikulo 27 ngadto sa 28 lang. Nagingon dire, ang Ginoo miingon kang Moises, isulat kini mga pulong kay pinaagi niini maghimo ako og kasabutan uban kanimo og sa Israel. Di man niya kasabutan tali sa Ginoo og Israel. Tanawa, si Moses nakig-uban sa Ginoo sulod sa 40 ka adlaw og 40 ka gabi nga wala siya mukaon og mo inom. Gisulat niya diha sa mga papan nga ang mga pulong sa kasabutan nga mao ang napulo kasugo. Tanawan ni kay kini ang una nga gihimo sa Ginoo bundak man ni Moses na buak, balik siya dito og si Moses na nagsulat niining naghimo na pud papan nga bato og diin gisulat ni Moses ang napulo kasugo. So mga igsoon ko buti pasabot ang papan nga bato gisulat gitawag ka na nga kasabutan. Diha gisulat sa bato. Amen. Og ang mga Israelita igsoon ko ang nakakuang karong panahon na ang pangutana karong panahon na kitang mga Kristiyanos gikinahanglan pa ba nga magtuman ta kasabutan nga gihatag man kana ngadto sa Israel dili man ang atong kasabutan kay ang bago nga nga may bagong kasabutan nga ang bagong nga kasabutan igsuon ko unhan mo na ako kasabutan na tali sa magtotoo sa bagong kasabutan tali sa kang Kristo og sa mga magtotoo lang kay ngano mo ingon ta nga walay labot ang mga tao na o pareha sa Israel, walay labot ang mga tao kundili, Israelites lang na ang kasabutan. Ang bagong kasabutan,
tali na po sa mga magtotoo, mga Kristyan na gani nasagol ang Hudiyo ang Hudiyo ug ang mga hintil na apil ng hintil sa bagong kasabutan sa ubos sa grasya. So ang pangutana ron, mutuman ba gyud ta sa kasabutan nila sa Israel tali sa Ginoo. Ang bagong kasabutan na atay balaod igsuon ko. Pero pareha ba ang balaod igsuon ko sa panahon sa grasya? Kay magingon na ganing kasabutan na anay conditional na. Kay kung mutuman sa kasabutan makasulod sila sa kanang gisaad sa Ginoo kang Abraham ngadto sa land of promise. Diin magtukod sila og gingharian pagatukuron dito sa land of Canaan nga gingharian. Pero napakyas man sila, bueno, nakasulod sila dito, pero napakyas gud sila kay ngano wala gyud sila katuman anang kasabutan. Busa pagkapakyas nila mao na nga gipadala sa Dios ang si Kristo kay aron magbag-ohon ang kasabutan. So asa nato mabasa igsuon ko kini nga bag-ong kasabutan nga akong giingon nga gituman. Oo nga naa na si Kristo. Mao kini igsuon ko ang giingon. Dinhi sa bersikulo sa Hebrews, okay. Sa Hebrews 8, gista magsugod, nagingon din mao kini ang kasabutan nga himuong ko tali sa katawan sa Israel, human ining mga adlaw nga nagingon ang Ginoo. Ay sa, sugdan ta. Direta magsugod sa city. Komentaryohan nato igsuon ko og kuan. Kung wala pa'y sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglan na ang ikaduha. O kini bag-ong kasabutan ng buti pasabot. Apan nakita ang Dios. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa unang kasabutan. Mingon siya sinabot ang adlaw. Nagingon ang Ginoo nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawan sa Israel ug sa banay sa ni Juda. Bag-o ha. Ang uban nga mga pilosopo moingon Bradlando, Israel lang walay labot ang bag-ong kasabutan. Sige, kaya na may mga Kristohanon rabi na mga gitawag nato mga preterist o Israel only nga mga pagtuo. Okay. Sayop sila. Dili na kini sama sa kasabutan, tanaw dili na sama ni sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga giaga ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako og kanila bisan wala ko sila panumbaling nga miingon ang Ginoo. Padayon kita igsuon ko ha. Kaya sa ikuan lang ha, pasensya lang mo kayo sa burag dili ko ka kuan sa ako ang mata. Kaya mao kini ang kasabutan nga himuon ko kanila sa Israel. Human niadtong mga adlaw nagingon ang Ginoo. Ibutang ko nga akong mga balaod diha sa ilang mga mga una-una nga og isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako sa nga ilang Dios og mahimos nila nga akong katawan. Okay. Og dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig ka magtotoo og magsulti sa ilang isig ka kalungsuranon ilha ang Ginoo. Dato pa dili na magsulti nga ilha ang Ginoo. Dili na tudloan sila kay kailaw na silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hunahunahon ang ilang mga sala. Sa to bagong kasabutan dili na hunahunaon ug dili na kamoingon ilang Ginoo. Kay nga makaila daw gikan sa pinakaubos kanila makaila sila. Usa man diay na sa to pa dili ta magtudlo ron. Wa man lagi makailang uban. Igsuon ko nakaila na ang kalibutan karon hining panahon sa grasya, labi na ning na internet. Kay nga nasangyaw naman nga di na moingon ilang Ginoo kay nagsayod ang mga tao nga si Kristo nagpakamatay, gipatay og
o patay dito sa krus. O wala lang nila may bali nga ang pagkamatayon ni Kristo ang uban dili kayo mutuo nga ang kamatayon ni Kristo dito sa krus nagluwas sa tanang tao. So, pero kung moingon ta ila si Kristo ay nakaila na ang tanang tao. Amen? Ingon na niyang buti pasabot. Karon ipadayon nga to sa 13 kay kung ipadayon pa bagyod nato ang pagtuman ni ining kasabutan nila. Kay bag-ong kasabutan na. Busa diri sa 8:13 nagingon. Nagingon na. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimong daan og nahauna og ang tanan nga nagkadaan og nagkadunot na mahanaw sa dili madugay. Oy, hala, tanawa ha. Buti pasabot din Tracy, ang kadtong ilang kasabutan tali sa Israel og sa Dios nga naay kundi sa pagsunod sa gingharian kay wala sila katuman gibago na karon og sa pagbago na nga nahitungod na kay naa na may bago ang daan nila nagkadunot kuno og sa dili madugay kini mawagtang mahanaw o di ba sa butig suod dili na ni angay tumanon to ang bagong kasabutan ng atong tumanon. Amen. Ay amen. Karon moingon ang uban Brad Lando nasulat naman din sa kasing-kasing kinahanglan magtumang kita sa napulo ka sugo. Igsuon ko, mao nang giingon, pasensya ka mo mga igsuon ko, o in fairness sa inyo, igsuon ko, nga mga nagtuman paghihapon ining napulo ka sugo sa Israel. In fairness ang labing tinuod nga pagkahimong Kristohano nining mga magtutuo na, nga naa na sa panahon, ilalom na sila sa grasya, igsuon ko nga naapil na kitang mga hintil. Ang mga Israelites nagpadayon sa pagtuman na mga kasuguan. Nagtuman sila kanang gitawagan ng mga ilahang mga tradisyon. Okay, mga ritual. Abi ninyo nakasayop lang ninyo mga igsuon ko. Kay inyong pagtuman mga SDA o guban nga nagtuman sa mga Sabbath keepers, nga ilang pagtuo igsuon ko nga sa napulo kasugo puro na moral. Igsuon ko ang napulo kasugo dili na moral. Ritual na, ceremonial na, nga samaan na nga water baptism, tithing, mga pagpandong sa kamot, kuan na siya, ug uban pa, nga mga paglinis, pagkaon, nga gibawal nila, iyara na sa Israel nga sugo. Apan nagpadayon sila sa ilahang tradisyon. Karon kita mga Christian, magtuman ba kita? Ana, bueno, in fairness kaninyo mga SDA, labi na kamo mga nagtuman ni ining kuan, gitawag lang kamo ni Pablo nga mahuyang sa pagtuo. Asa man na mabasa Brad Lando nga mahuyang pagtuo. Okay, basaon nato ang Biblia diri taning dako-dako nga akong kuan aning ako ang Bible diri sa kuan kay kini murag nag masipyat ako pagbasa bisan gani tingali aning kuan kamo lang pasensya lang gino kamo igsuon ko ha kaning aning kuan kay bisan na ako nagantipara nausay masipyat ang akong pag basa. Okay. Asa na ni na kuan na ba naka-on ba diha ang kuan? Ay, siya naman ni. Ani ara. Salamat. Okay. Nana. Salamat. Okay. Dire nagingon dire sa adto ta komentaryohan nato ning Roma 14 dire ta magdugay-dugay kay ako komentar kay pamatuod na ako gigson ko kanang giingon nako nga okay ra magpadayon gihapon kamo kanang mga kasugan sa Moses. Pero kitang mga hintil isoon nga Christian dili na kita angay ana mutuman ana. Bueno kung moingon ka matuman ka sa ato papareha mo nila sa mga SDA nga gitawag ni Pablo nga mahuyang sa pagtuo. Basahan daw Brad Lando. Dabuatan ninyo ang huyang sa pagtuo sa walay pakiglalis kaniya. Di man niya, kini sa iglesia sa Roma kini diin nagsagol na ang mga magtutuo nga mga Hudiyo o magtutuo nga mga hintil. Ato pa, duha na sila karon unsa man ana sila nga man nga
dawatong pagtuo kay huyang lagi kay nagtuman lagi sa kasuguan para nila. May nagtuo nga mahimo nila pagkaon bisag unsa apan ang huyang sa pagtuo mukaon lamang utanon. Di man ang konteksto ani gol. Ang kanang mga Hudiyo nga mga Kristiyano na kay dito naman sila nagpuyo ani sa Roma. Dito sa Roma naay mga hinalad sa mga naay mga templo dito nga gihalad ang mga mananap ngadto sa ilang templo. Oo. Sa mga pagano. Unya madlok sila kay ibaligya man ngadto sa merkado dito. Ang ila kay basit ni hinalad dito sa kwan kay bawal man na sila kay striktong balaod sa Israel. Aron dili sila makasala kay alala magsige sila pangutana unsa maghihalad ba ni sa templo. Kay na may mga teksto po nato nga panahon dito kang Pablo nga dili ka mangutana kung unsay kung kuan nimo kung gidulot kaon diha. Buyo din lang ta mag-isgot dito para dili ka ayo ta malangan kay 30 minutes lang ning atong ipaambit ninyo. So mao kini hinungdan nga di na lang sila mukaon kay utaw sa to pa kuan na sila kanang vegetarian. O tama na mga Christian karon nga mga SDA nga mga vegetarian. Okay, kay mo suon diri. Di man mga huyang na sila. Ang mukaon bisag unsa dili angay maghukom sa tawo nga utanon ray kanon ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga mukaon bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. O tanawa pareha ra di ayaw paghukom. Kita nga mga Christian ayaw hukmi nga uy hala maimpierno lagi ka na mukaon ka pa nagayna na ta sa bagong kasabutan. Wala na wag tan na sa bagong kinaanak kita sa panahon sa grasya. Apan mo ingon na po na dili kay tumanon jud nato. Sa to pa naglalis na dito. Pero kinigihusay ni Pablo timan universalist ako igsuon ko Universalist ako mao na nga dili ako manaway nga maimperno mo kay universalist ako. Okay. Dala ato ning basaon ngadto sa 12 at timan ni magigsuon ko ayaw paghawa kay atong ipadayon nini ngadto sa 12 ba ni ang tuman napata sa bersikulo 3 ngadto sa 4 kinsa ka man nga makahukom sa sulugon sa laing tao mo ingon ni Pablo ang iyang agalon mauray maghukom kung nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya o tanawa bisan ka SDA basta kay hingpit ka mo manana tabangan ka sa Ginoo okay ra na di man na sayob ba din ang mupahulig Sabado sayob ba din na ang dili mo kaon ana mga wala hingbes o sa Manila sa mga alimango nga priting lamia mga litson nga baboy o kayaw po ikaw nga mga SDA panaway po kana mo mga pig nga nahimo pong Kristiyano kay uban ra ta sa usa ka iglesia. Dili ta maginukmanay mao ni na naglalis na. Okay? Kinsa ka man nga maghukom sa sulugon sa ilaing tao. Ang iyang agalon mo ray maghukom kung nakatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang mga Ginoo niya. Mo bitaw nga si Pablo mingon nga huyang ra na sila kay tabangan man sila. Okay? May naghuna-huna nga dunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw samtang ang uban naghuna-huna managsama kabaalaan ang tanang adlaw. Oy tanawa kinsa may mahimong tanan di ba mga Hudiyo nga naay balaan ng Sabado nga na sa napulo ka sugo o ang mga hintil nga mga Christian pod o bisa nga ay balaan ng tanan adlaw wala na nang kuan ay dili na kay na ta sa grasya wala na nang kasabutan nato nga kuan ang inyong kasabutan wala giwagtag na bag-o ng kasabutan karon o katong gisulat kaniha sa Hebreo 8:13 mawagtang na napuhon kamo karon nagsige pa mo tumat pero mawagtang na paron karon kana na gyud ni nga katapusan na gani mga adlaw siyempre nawagtang na sa ilang panahon kay transition murag okay ra pero ayaw nga dili pud okay igsoon ko mao ni klaro kayo nga may naghuna-huna alang-alang mo ingon ta nga lain ni nga grupo mga Adventist niyang kadaganon og naay mga kang Armstrong mga Worldwide Church of God o katong mga naay mga Sabadista gihapon ana. Ang uban gani nagtuman pa gani og annual Sabbaths
O, puro lang ng mga ritual, mga ceremonial, nga mga balaod, nga gituman gihapon sa mga Hudiyo, bisan pa sila nahimo nang magtotoo. Kaya, dali na ta sa bersikulo 6 atong basaon. Ang naguna na nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Na di ba nagpasidungog na sila mga SDA? Oo, sa Ginoo nga namahulay sila. Oo. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niya ini sa pagpasidungog sa Ginoo kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. O, di ba? Ini usa sila mukaon, magampo po sila mga SDA. O kita usab magampusab kita, di ba? Amen? Amen. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Dios kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Okay. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanon magbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo ug nagpasalamat usab siya sa Dios. Ay pareha nagpasalamat sila, nagpasalamat usab kita sa usa ta mukaon sa mga kalanon. Kay walay usa ka nato nga makinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Tanawa, wala kay nausa kita kang Kristo. Dili kita bulag kang Kristo, kitang mga magtotoo. Oh, kung mamatay kita, kanang ingon mamatay sa to pa di ka maluwas. Di ka maluwas, mamatay ka ha? Kay kita ra ang nagtuman ani. Kinanglan nga magtuman gyud kita sa umaw nagsigig panaway kay kinsay maluwas gyud. Oh, pero pag ingon diri ayon, kay walay usa ka nato nga magkinabi og mamatay alang lamang sa kaugalingon kay ngano kay usa na talaga kang Kristo. Gani sa pagkamatay ni Kristo sa krus, nausa gani ang tanang tao kaniya, walay bulag na. Gipakamatyan ni Kristo ang tanang tao kay aron puro mabanaw ang sala ang pagkamatyan. Apan kini sa mga Kristohano nang kasabutan din tali lang sa mga magtotoo og kang Kristo ang pagsulod kini sa gingarian sa Dios busa na kondisyon. Ang kamatayon ni Kristo dito sa krus nga nahuman na walay kondisyon kay ang tanang tao po mabanaw kay aron hukman. Amen. Ang uban wala kasabutan ng kay ang pagtuo lang nila nga ang katurang mutuo maoy maluwas. Igsuon ko diferensyado na nga pagtuo paminaw ani. Padayon ta igsuon ko kay aron di ta madugay ana pagitay oras. Okay. Kung buhay kita ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo o kung mamatay kita alang usab kita sa Ginoo. Busa buhay o patay iya kita sa Ginoo. Tanawa, bisan makasasala ka pa, wala ka katuman, napakkes ka, igsuon ko pagsulod sa ginganan, iya gihapon ka sa Ginoo. Nanya, kung iya ka sa Ginoo, labay ba na sa impyerno nga nagdilaab nga kalayo nga linaw. Universalista ko igsuon ko ha. Di man eh. Kaya nga akong Diyos igsuon ko, gugma, maluluyon. Kaya kung may pangutanon ta ka, di ba ka maluoy? Kung pananglitan, naa kay anak nga bayot, naa kay anak nga tumboy, naa kay mga paryente ba o nga bisag sa nga mga suod ni mga igala nga palahubog. Kaya di ba makasulod ang mga palahubog ko no? O niya, mga rapist, o mga unsa diya. Di naman ko no, kay mulangoy mo sa biro niya, muingon ako kaninyo. Magtiyabaw pag yun hantod santo sa lista din Ginoo. Muingon, na malabon man nato ang gugma sa Ginoo. Sa kaluoy yung gugma. Ay, di lita kalabag, kay kung muingon ako maluoy ko, suong ko. Maluoy kong magtiyabaw dito na kinagantag mga amigo nga mga na ay diferensya nga grabe, bisan gani kita, nagtuo ka sa tuwa nga perfecto ta. Di lita perfecto yung suon ko. Ugaling kung dako kag sala, ay sa gobyerno na may balaod. Na, pareha kang kibuloy, di na preso. Kaya dako man siya sala. O kita sabi suon ko nga kita wala ba tayo sala? Usa man di palagputon dito. Di ba ka di ay bakakon? Di ba di ka makihilawason? Di ba ka kay striktong balaod sa Diyos. Kay espirituhano na walay makatuman na kay niapit kita sa kamatayong nga lawas. Apan malipay kita igsuon ko kay si Kristo niya sa atong kasing-kasing. Amen. Og gibubukan natong Espiritu Santo kay aron maoy magpanalipod nato igsuon ko sa mga kasala nato nga samtang nga niapata. Samtang igsuon ko nga dili nimo biyan si Kristo ang Holy Spirit nga anaa ka nato tungod sa pagbuhatos sa Espiritu na born again kita, kinahanglan igsuon ko nga
magpabilin kita. Faithful kita in pagbalik sa Ginoo kay naaman tay ganti. Unsa man ang ganti? Nya na. Unsa may ganti? O unsa man silot sa mga tao nga mamatay kanang mabanhaw sila nga di magtutulain reliyon unsa po ilang silot. Okay, unya na. Okay. Tanawon ang oras ana pa. Kuya kayo ning ako ang kuano ang akong kinaraan nga nga time kay si Kristo namatay og nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Tungod kay si Kristo nabanhaw, nan siya ang Ginoo sa mga buhi ug patay. Timan ang patay kanang dili mga magtutupatay pa na sila sa espiritu bisan human na sila gipakamatyan ni Kristo sa krus. Diba? Amen. Anak pagani sila sa yawa. Tanawa. Pero tungod sa grasya niya nga gihalad ang iyang dugo pagluwas sa tanang tao, nausa gihapon kita sa sila nga dili magtotoo sa Dios kay giluwas sila dito sa kamatayon. Oh, kay nabanhaw siya gikan sa mga patay. Amen. Nabanhaw. Mao bitaw na nga mao na mo itaw nga mga Hudiyo kanang ilang gisangyaw anang Judaism kung Judaism ang galing inyong kuanon wala mo tuo na sila nga nabanhaw si Kristo. Mao na nga moingon ako mao na bakakon dili na mayong balita igsuon ko. Kung ang mga Islam refan, mabinta ang Islam. Kay wala daw kunong mamatay. Si Kristo kay Mikaya, lahi daw tong gilansang. Matud pa nila sa ilang tradition. Pero, para na ako, dili gihapon na mayong balita. Kay nga nung dili mayong balita, kay wala man mamatay. Kay ang kamatayon ni Kristo, may nagpasaylo sa itong mga sala. Nga kung dili ka mo to, nga si Kristo namatay, para sa mga Islam, ay, murag dili na mao ang ayong balita. Kay wala di ay mapakamatay ni Kristo ang mga tao sa sala. Maingon usab kini mga Hudiyo. O dili na ang ilang reliyon dili na mao. Kay nga namatay man unya nabanhaw. O sa to pa wala di ay palpak di ang pagani ni Kristo. Wala di ay maluwas gikan sa gahom sa kamatayon. Amen. Tungod sa pagkabanhaw ni Kristo, naila nga ay tinuod yun ay nagipasaylo kita og nabawon og mao ni ang pagtuo sa mga Kristiyanon. Tanawa og mao kini ang bayong balita nga si Kristo namatay may tungod sa atong mga sala gilubong og siya nabanhaw. Okay, nabanhaw siya og mobalik siya naman sa krido na og mao nang mayong balita nga ginabali ni Pablo sa Pedro sa 1 Corinto 15 1:4 nga to. Basta nga to kung imo nga to sa 28 imo nang tan-awon anang 15 diha makita nimong universalism nga kuan nga ang tanan tawo maluwas. Okay? Ug duha ka klase po ang tawo. Ako nang unahon na lang ni. Busa nganong naghukom ka man. Okay. Busa nganong naghukom ka man ug nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtuto. Di man wala ko magtamay ha. Naatay mga Kristiyanon nga nagtamay ang mga Adventist. Ako dili ko magtamay ha. Huyang ra na sila sa pagtuo. Ingon ni Pablo ha. Muatubang kitang tanan sa Diyos aron hukman niya. Hukman kita igsuon ko kay naay conditional. Conditional pagsulod sa gingharian ayaw sige panaway. Kaya ang Holy Spirit nga na nato igsuon ko ayaw pa subang espiritu nga na nato dinhi kay conditional na. Kay kung masubo na mahuawa na kay wala ka magkinabuhi o kinabuhi nga matarong. Okay, kay nagsige naman lang kag panaway. Tungod kay buhi ako nagingon kay ang kasulatan nagingon kay tungod kay buhi ako nagingon ang Ginoo muluhod ang tanan sa akong atubangan. Timani ug ang tanan magdaig sa Dios. Busa ang tagsatag sa kanato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Timani igsuon ko nagkasabot ba mo ani kung katong pagbanhaw na kay bagong lawas na sila ipanglabay ba ka sa linaw sa kalayo kundi nagingon din ha sa panahon sa paghukom nagingon kay ang kasulatan nagingon tungod kay buhi ako nagingon ang Ginoo muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdaig sa Dios. O tanong magdaig sa Dios unya nagtiyabaw to makadaig ba to sila nga nagtiyabaw man to sa kuan mas tilan kamo mga literalist timan niya nga kining akong gipaambit ninyo
tinuod kini nga mayong balita dili kay ingon nga dautan balita kung maminaw ka nila nga maingon nga impierno ka dili na dautan nga balita. Igsuon ko, maayong balita ni hilabi na kadtong makasasala, kadtong lain reliyon kung makatuma o madani ka aning akong pag sangyaw. Okay? Kay ngano maayong balita gyud ni siya. Okay? Busa ang tagsa-tagsa kanato maghatag usay sa iyang kagalingon ngadto sa Dios. Kay pag-abot ana giingon ako hukom. Ang paghukom igsuon ko dili ni kay ang paghukom nga righteous judgment ni. A great white throne judgment ni. Dili sa Revelation 20:11 ngadto sa 15 na. Kung imong tanawon ana nga pag kabanaw sa nga tanan gibuklan mga libro o gipakita ang mga binuhatan nabay tarong nga tao tanan tao mga dautan man mga binuhatan apa nalista sila pag kung ato na sa 15 kung imo nang dali-dali una nagbasa gikan sa 11 pagbanaw tanan hantod sa 14-15 ang kamatayon kuno dito sa 14 busa ang kamatayon kuno ug ang Hades unsa man ang kamatayon mao na ang mga sala ug ang Hades ang libro sa kinabuhi na ang kanang kalibutan sa mga patay ug diin gani si Kristo pagkamatay dito siya sa grave Hades sa lubnganan o gilabay sa impierno sa linang wa kalayo nga maungi kaduhang kamatayon unsa man dito masunog ba diay na ang kamatayon nga gilabay ngano nga moingon nga ilabay ang kamatayon kay nganong ilabay kay nabanaw naman tanan naabay tao ana kung pagkabanaw tanan gilabay na ang sala katong kamatayon o ang katong si tawagan kanang lubnganan kalibutan sa mga patay gilabay nga to sa linaw nga kalayo asa naman tong mga tao di ba nagdaig unya mo ingon ka Bradlando basa daw nang 15 kadtong wala malista sa libro sa kinabuhi nga gitambog giusab dito sa linaw nga kalayo nga maulay kaduhang kamatayon igsuon ko pag ani ni Kristo walay labot ang mga anghel nga gipakamatyan niya ang tanan tao gipaduguan niya ang Dios nga espiritu na imong kalag kay ang kalag dugo mao nang gipaagas niya sa tanan tao sa ato pa nausa ang tanan tao sa iyang kamatayon mao nang akong giingon og puhon mabanaw sila igsuon ko og kining ato ang lawas nga kamatayon igsuon kada isa mga demonyo to si Satanas na to ang wala malista sa kinabuhi kay ngano espiritu na wala pa kamatyan ni Kristo ang mga espiritu kundi ang tanan tao so igsuon ko duha ka klase puhon ang tao puhon social classes duha ka klase kita nga mga matinud-anon sa pag-abot natay reward nakasulod kita sa gingharian og gitawag kita nga hari ug pari og karon pagharian nato maghari kita uban ni Kristo kinsa may atong harian ay siyempre katong tanan tao nga gibanaw dito sa cross walay bisag usa igsuon ko pohon nga ngadto kanang giingon ninyo nga linaw nga kalayo kung dili lamang ang atong mga sala ug ang yawa nga naghatag kang adan-ana nga mao kana ang ato ang kinaiya nga mga dautan sa karon kung bago na kitang lawas nan igsuon ko pasalamat kita kay ngano tungod kini sa gugma sa Dios kanato so dili lamang ko kutob sa akong gipambit kaninyo igsuon ko kini si Bradlando Ligaspi nagangiyon daghang salamat sa inyong pagpaminaw.